The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me, and I forgive him? Up to 7 times? Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. That is in Matthew 18:21-22. But love your enemies, do good, and lend, hoping for nothing in return. And your reward will be great, and you will be sons of the Most High. For he is kind to the unthankful and evil. Therefore be merciful, just as your Father also is merciful. Judge not, and you shall not be judged. Condemn not, and you shall not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Luke chapter 6, verses 35-37. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Matthew 6:14-15. He made known his ways to Moses, his acts to the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, slow to anger, and abounding in mercy. He will not always strive with us, nor will he keep his anger forever. He has not dealt with us according to our sins, nor punished us according to our iniquities. For as the heavens are high above the earth, so great is his mercy toward those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. As a father pities his children, so the Lord pities those who fear him. Psalm 103:7-13. Take heed to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. And if he repents, forgive him. And if he sins against you 7 times in a day, and 7 times in a day returns to you saying, I repent, you shall forgive him. Luke 17:3-4. Whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. Mark 11:25-26. Before we continue our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tagsa kakaugalingong kalag. Let us try to examine our conscience, our hearts, if we are still keeping some sins, kay kini mahimo lamang babag o dili kita makasabot sa pulong sa Dios, kay dili man makapatinaw ang Espiritu Santo gumikan ini mga sala nga nagababag. Therefore, gimanduan kita sa pulong sa Dios diya sa 1 John 1:9, which is called the recovery technique.
Ang 1 John 1:9 sa ato nang nasayra nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, sa hilo magandam tas tong kaugalingon, agi og pagampo. Let us pray. Let us pray, magampo kita. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laino sa mga adlaw nga imo kaming gidala dinhi aron sa makapadayon kami sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya. Imo pa kami gipabuhi ang ni gayuna. Kini gumikan lang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. We do not deserve it. We do not work for it nor earn it. Kay grasya man. Salamat o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya kita dupot karon sa atong pagtulunan nga giuluhan og problems in life, mga suliran sa kinabuhi. Ato namang sugdan kini kagahapon o atong gituki ang mga punto sa manini nga ang mga suliran sa kinabuhi dili gyud nato kalikayan samtang kita ani apa ni ining kalibutan og di gyud nato na kalikayan, okay? Og ang mga suliran di nato masulbad kung watay alamhag sa kasulbaran. Yan ang maong mga suliran, right? O sa ato nang giingon nga dili kalikayan ang mga suliran. Mawita nang ako kang giinan nga sa among gitrabahoan kaniyan to diha gibutang diha nga marka gyud nga do you have problems? Mao ni pangutana, do you have problems? If you have, congratulations. That means you are still alive. Tinuod. Samtang buhi pa kita, naagi mga suliran. Problems are inevitable while we are still alive. So, kung naatay mga suliran, then that means kinahanglan tunan nato ang kasulbaran niya ng maong mga suliran. Solutions are best understood when problems are defined. O sa balaang kasulatan, sa ito nang ginaingon, kita mga magtutuo, gimanduan nga not to avoid or to choose not to have problems. Meaning, you are denying your problems. Dili. It's important to know the general concept of problems. So, mahinungdan nga kitang mga magtutuo, giha, sangkapan kita sa Dios sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa ato mga suliran. 10 problem-solving devices. O ato manggitunan usabang duha ka classifications of problems, categorical o functional. Okay? So karon nato ipadayon kini nga atong pagtuo niini diin kita muhunong kaghapon. Unas tanan, ang Galacia 6:7. Palihog kunog ambre sa imong Biblia diha sa libro sa mga taga Galacia, Galatians kapitulo 6 bersikulo 7. Nagaingon kini nga what we sow is what we reap.
Mao ginaang unod niya ng maong bersikulo. So we reap what we sow. Sakto? Busa, kinahanglan ito hinuduman. Let us remember the fact nga di ba itong gihisgutan ni kagahapon bahin sa atong pagbati, emotion. Ang atong pagbati, wa ni idisinyo sa Dios nga maoy mo una, mo initiate. Ang iyag yung function sa atong emotion, sa atong pagbati, mao ang pagtubag lamang. So God designed emotion as a responder, not an initiator. And that's how God decided to be. Og apart from it, ang pagbati mo mahimo na kining initiator, and as such, the believer tends to be a loser believer. So, that becomes a problem. Di ba? Mahimo na hinoon ka ng suliran alang sa magtotoo. Kaya abi mo, going back to the subject of fear, numdum ka, itong ituki ni kagahapon, kining pagkahadlok, kini makaguba sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Ingon nga mga magtotoo. Unsa may gisulti sa Salmo 56:3. Psalm 56:3, when I am afraid, I will trust in you. Na, fear is sin. Ibaw ka ba? Uwa ka kay baw. Ang pagkahadlok sala. You see? Kay to fear is sin. Kaya nga naman, what do you mean by fear? Fear means you do not trust God. But if you trust God, you do not fear. Maamag yun na ang prinsipyo. Now, this versikulo 4 ng Salmo 56. In God, whose word I praise, in God I trust. Unya, dihapon sa 2 Timoteo 1:7, God did not give us a spirit of fear. Now, you see, perpetual spirituality. Unsa maning perpetual spirituality? Nagpadayon ka ba pagka-espirituhanon? Unsa may mga paagi nga ang usa ka magtotoo ma-spiritual? Be, mura ni og pasulit aron malabas gyud siya mong panuluman. Unsa may mga paagi nga ang magtotoo ma-spiritual? Well, naibaw na, I hope, kadaghanan ninyo naibaw na. It's through the feeling of the Holy Spirit. Ug anaa ikaw sa sulod sa operational divine dance sphere. Imong batunan ang perpetual spirituality if you are filled by God the Holy Spirit and you are inside your royal palace, which is the operational divine dance sphere. So, kung anaa ka sa perpetual spirituality, that suppresses and overcomes fear. Mao na'y makapabuntog, makapasuppress. Yan ang kahadlok. In spirituality, ang magtotoo, nagapahimulo siya sa tanan nga mga espirituhanong mga kasangkapan nga kanang provide sa Dios kaniya diha sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. No, kining okay. Ato lang po ning labason ha, kay basig nakalimot na ka. Ang plano sa Dios gibahin ni og tulo ka hugna. Ang unang hugna mao ang kaluwasan. This is a review ha. Okay, ang unang hugna, phase 1 mao ang kaluwasan, salvation. Yato higayon nga ikaw nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan ug ikaw bigamit sa imong free will sa paghimog desisyon.
the most important decision you can make in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. So, mao na, ang unang hugna sa plano sa Diyos, maong kaluwasan, salvation, nga imong gidawat, gituuhan si Ginoong Kristo, nga imong manluluwas. So, naluwas ka. Okay? O, nibaw naman kagunsay na hitabo ni mo, niya itong pagkaluwas ni mo. Mao niya ang mga nahitabo, ikaw na himong bagong tao. You were born again. Ikaw naluwas. You are saved. Ikaw suluban sa pagkamatarong sa Dios. Unsa pa? Ikaw gihatagan sa kinabuhing wala na'y katapusan, eternal life. Ug ikaw nadugtong na, nahiusa na kang Ginoong Kristo hangtod sa hangtod. Unsa pa? Ang imongan gilista na didto sa kanang Lamb's Book of Eternal Life. Ang libro sa kinabuhing wala na katapusan. You are listed there. Di na mapa hangtod kana nagkalifikar nimo nga ikaw kinabuhi na uban sa Diyos dito sa eternidad. That qualifies you to live with God forever in heaven. You see, all those things na hitabo nimo niya itong pagkaluwas nimo. Mo ka na ang unang hugna, kaluwasan. Karon, pagkahimo na nimo magtotoo, pagkaluwas nimo, muson ka na sa ikaduhang hugna. Unsa may ikaduhang hugna? Ang magtotoo dinhi sa panahon. Mo naging in English, so believer in time. Ang imo nang pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon. You see, dili ka na taga dinhi sa yuta, taga langit ka na. You are now a citizen of heaven. Philippians 3:20. You are now a citizen of heaven. Di na kataga dinhi. You are in the world, but you are not of this world. So mo na ka sa hugna nga ikaduha sa plano sa Dios. O inikahuman sa mong kinabuhi dinis kalibutan. When your earthly life is over, then kwaon ka na sa Dios. Either o unsay mo na, mamatay ka ba physical o maapil ba ka sa rapture, ang pagsakgaw. Okay? Kung naibaw naman ka, unsa ang pagsakgaw, 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. And that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Muna ang rapture. So either unsay muna, rapture ba o physical death. Okay? So, adto na ka sa na ka sa third phase, which is your promotion na yun, believer in eternity. Magtotoo nga tuan na sa eternidad. Mao na phase 3. Okay? So, ako na labas sa atong panumduman. So, therefore, balik ta sa atong biyaan, fear. Mao man tayo itong gihisgutan, no? So, fear, therefore, is a problem. Osto? Now, ang fear, ang kahadlok, gibahin po ni og duha. Na ay mental attitude sin, manay una. Ikaduha, reverence, respect, or awe. Now, unsa man ning mental attitude sin? Mga sala sa una-una. O I hope na sag-o na po nimo kadtong mga lista sa atong pagtuon bahin niini ato maning paghisgutan pod. Mental attitude sin sa fear, anger, kanang hatred, unsa pa,
kining laway nga panguna-una, mental attitude sin. Kining imong pagdumot, bitterness, all of this, guilty feelings, sala man na. Kaning kahadlok, mental attitude sin. So, kung naa ka niini, naa kay kahadlok, kung naa kay mga sala. Or, ang ikaduha, reverence, respect, or ang imong pagtamod, pagtahod. Naa kay kahadlok. Dili kay kahadlok nga sala, kundi mahadlok ka o ka ng masipyat ka sa imong Kristohanong pagkinabuhi. So, mo na nga, ga-maintain ka sa imong spirituality kay ikaw nagatahod man, nagatamod man. O ang imong pagdaig sa Dios. Okay? Dili man na kahadlok nga sala. Pagdaig nimo ang imong pagtahod. Kahadlok nga ikaw makasala. Okay? So, ang Biblia nag-ingon, fear God and love God. Now, do you know what that means? Naibaw ka mag-unsabot, pasabot niya na. It means reverence, respect, and awe God. Ang fear that is mental attitude sin, sala sa una is when we are afraid of man, of circumstances, and of any disastrous situation. Nabay mga pangitabo, yung mahadlo ka, sala na. You see? Kaya nga naman, when you fear, that means you do not trust. But if you trust, you do not fear. Timan ina ng prinsipyo ha. So, kung ikaw sa ka magtotoo, you focus on God's Word, not on the problem. Ayaw tutuki ang imong suliran. Tutuki ang pulong sa Diyos. You know, that God is the one holding your life. Timan ina. Siya ra ba ang nagakupot sa atong kinabuhi? Kaya, now, ang kahadlok that is not mental attitude sin is fear on God's perfect righteousness. You see? So, timan nila ka ng word ng fear, ilisi dayo na og respect, reverence, and awe. Righteousness. Ang kahadlok ba nga dili mental attitude sin, mao ka ng kahadlok sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, atong pagtamod, pagtahod, o ang atong kanang obey to God's Word. Now, Deuteronomy 17:19 says that he may learn to fear the Lord, his God, to keep all the words of the law and statutes. Mao na Deuteronomios 17:19. Adto ta sa Salmo 111 versikulo 10. Okay? Na popular maning maong bersikulo. Psalm 111:10. The fear of the Lord is the beginning of what? Wisdom. Now, ang fear is lack of thinking under pressure. When a believer has nothing to use sa panahon sa mga krisis o mga katalagman sa kinabuhi, ang kahadlok, moabot na yun. Automatic na moabot sa iyang hunahuna. Kung wala siya magamit. You see? O ang kahadlok, mo'y makawa ni mo sa imong rationality. Makapakyas sa pagkat-on o paggamit niyadtong napo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Fear is a part of the emotional complex of sins. Bahin ka na diha. Ug ang kahadlok, of course, nag-appeal kini sa mga kabalaka, kanang kahangawa,
Makangawa ba ning anxiety? O uban pa mga emotional sins. But God does not forsake us. Di man tabiyaan niya. He continues to provide us all the assets. Nagapadayon siya sa pagsangkap kanato sa tanang mga kahimanan espirituhanon, mga solusyon sa kinabuhi nga nag-aapil sa solusyon sa kahadlok. Ang pangutanan ako, gatuo ka ba niya? Do you believe that? No. Of course, kung bago ka pang nagtuon sa pulong sa Dios, wa pa ginama mutuhop sa imong galamhan. So, di pa kakatubag kung mutuo bagyo ka niya na. You see? So, atong reviewon na itong 7 ka kategorya sa categorical problems. Ang una ini, distraction from self and others. Pagkalinga, tungod sa atong kaugalingon, tungod sa atong pag-arugante, o ikaduha tungod sa ubang mga tao. Mao na ang pagkalinga na to. Pagkabalda. Mao na nag-unang kategorya. Ikaduha, fear and other emotional problems. Ikatulo, rejection, ang imong pagsalikway sa uban, imong mga higala o imong mga hinigugma. Okay? Ikaupat, death or dying. Ikalima, timing. Ikaunom, promises versus integrity. Ug ang ikapito, old nature and fragmentation of trends. Now, ang pulong sa Dios, mahimo lamang kining tinuod sa atong kinabuhi. Sa diha nga atong tuhuan ug atong gamiton. Mawitan ng mando sa pulong sa Dios, be ye doers of the word, not only hearers. Kay unsa man nimo paggamit sa usa ka butang nga wani mo mailhi. Si wani mo makatunig unsa. Bible doctrine must must be believed, tuuhan, dawaton, hangpon. Ako yun ang gigamit ka ng pulong hangpon. Hangop ba? Mo hinangop ka. Imo ka ng gakson ang pulong sa Dios. Kaya na naman, mutuhop mo yun na sa imong kalag. Be doers of the word. Human mo tuuhi na imo na magamit. So, sa pagtuo, paggamit na nimo niya na, imo na nang gamiton lagi ngadto sa mga circumstansya sa imong kinabuhi. So, we have to be doers of the word, not only hearers of the word. But all of this, nagaagad lamang sa atong kabubuton, our volition's decision. Again, gikinahanglan nato ang pag-metabolize sa pulong sa Dios that we take in. Otherwise, it only stays in our mentality as gnosis. Knowledge understood ra. Kasabot ka ba niya na? Ang pulong sa Dios ba, nga imong nadungog, niya nasabtan nimo, na klaro nimo, panuwa man nimo tuohi. So, ug di ka mo tuo, di yun na nimo magamit. Basta, kinahanglan imo sang dawaton, imong tuuhan. Kay, mo man na ang proseso nga kana ma-metabolize ang pulong sa Dios. Di man makametabolize ang Espiritu Santo kung di nimo tuuhan. Naghuwat lang ang Espiritu Santo. Nga imong hangpon, dawaton, tuuhan. Kay iyan ang i-metabolize. Galing. Iyang galingon na hangtod nga mahimo na ng klaro, tataw, tinuod na ginadiha sa imong kalagong. Imo na magamit. Kasabot ka. So, kaya hisgot man kahadlok, the antidote, ang pagpakgang nining kahadlok, is a mental attitude courage. Ang kalig-on, kaisog. Okay?
Na sa itong huna-huna na ba? Ito ng 2 Timoteo 1:7, God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Nagiingon diha. Now, kano sa aman ta maka-acquire, makabaton og sound mind, be? Kano sa aman? When we take in Bible doctrine, sud sa atong operational divine sphere. Samtang tuwan ta sa sud, sige, padayon sa atong inculcation sa atong mental attitude, inculcation sa pulong sa Dios. We have the power of God from the Godhead, gikan sa balaang Trinidad. We have the power of the Word of God. Now, relying on God's power, mao na'y tinuod nga kaisog. Sabtag na, ang imong pagsalig, kanang agad, when you rely on God's power, that is the real courage. Sabtag na. Kitang mga magtotoo, nanginahanglan og virtue love. O kining virtue love, nagagawas lang kini, gikan sa pulong sa Dios nga na-metabolize. Ug karon nagatuyok-tuyok na, nagalibot-libot na diha sa atong panimuot. It's already circulating in our stream of consciousness. Inumdum pa ba ka sa tulo ka spiritual skills? Rebound ang naguna. Ikaduha, Operation Z. Ikatulo, ang atong paggamit sa 10 problem-solving devices. Now, timan niya, ang sound judgment nagagikan kini sa metabolized Bible doctrine nga gigamit sa magtotoo sa iyong kinabuhi. Now, it is only by circulating metabolized Bible doctrine sa atong panimuot nga kitang magtotoo mahimo nga mga mananaog, winner believers. Mao ra ba ning kabubuton sa Dios? Kasabot ka ba? O nakakatun na ba ka na? Kasabot na ba ka nga ang Dios, ang iyang kabuton nga kitang mga anak niya, mga magtotoo, mga Kristiyano, mahimo tatang mga mananaog, winner believers. O kini nanginahanglan sa atong pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Kay when we fulfill the protocol plan of God, nanginahanglan kini spiritual courage. Pinagi sa atong paggamit sa atong mental attitude of doctrinal courage under pressure. Now, hinumdum ka sa 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love drives out fear. Because fear has to do with punishment. Nakasabot ka na to? Humalikon. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. Now, kita nagahigugma sa Dios. Okay? Inubanan sa gitawag og reciprocal love. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon man, we love Him because He first loved us. 1 John 4:19. So, gikinahanglan natong mga magtotoo to rest. Nga kita mo pa huway on all of God's essence. Nainumdum pa ba ka? O nakalimot ka na sa napulo ka nag-una nga mga kanang kinaiya sa Dios. Review. Nato na po ning reviewon God's attributes. Okay? Ang nag-una nini, sovereignty. Ang iyang pagkalabaw nga makagagahom. Okay? Ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong.
perfect righteousness. Ikatulo, ang iyang hingpit nga hustisya. Hingpit nga pagkamakiangayon. Ikaupat, ang iyang hingpit nga gugma. Ikalima, ang kinabuhing dayon. Mga kinaiyan ni sa Diyos, ha? Ang ikaunom, ang iyang pagkalabaw sa nga tanan, maggamhanan sa nga tanan. Ikapito, ang iyang pagkasayod sa tanan imiyang nahibawan. Ikawalo, ang iyang pagkaana sa tanang dapit. Bisag asa ang Diyos, ana siya. Bisag asang suok sa kalibutan sa universo, ana ang Diyos. Omnipresent. Ang ikasiyam, ang iyang di nagyod mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Mao siya kaniadto, karon ug hangtod sa wala nay katapusan. That is His immutability. Ug ang ika na po nga siya hingpit nga kamatuoran. Kita nimo, hingpit ang tanan ang napulong nag-una nga kinaiya attribute sa Dios. So, mao kana ang pagi nga mailhan nato kinsa ug unsa ang Dios. Labi na kaninyo mga bag-o, nga wa pa gyud mo kailang kinsa ug unsa ang Dios, sige lang mo simba-simba pero wa gyud nimo klaro o pa ninyo maklaro kinsa gyud ug unsa ang Dios. See? Mao ni atong sige hagtuon ang pulong sa Dios kay ana nato masuod how intimate we become to God. Maklaro tataw tinaw kinsa ug unsa gyud siya. So, kung kita maghigugma sa Dios, kinahanglang ilhon una nato siya kinsa ug unsa siya. Usta? Now, once we have virtue love, we have no reason to fear. Usta? Na naman tay virtue love. Wa na gyud tay katarungan nganong mahadlok pata. Now, thus, we have to saturate our mind. Kinahanglan yun, lukpon yun ispulong sa Diyos kini atong pangunahuna with Bible doctrine. Kaya mao man ang pagi to renovate, pagbag-o sa atong mentality, sa atong right lobe, sa atong kalag. You see? Now, way makalabaw sa una-una sa Diyos. Ay, kaingon kabag, duwa-duwa niya itong himo. God is dead serious to His word. Mauning sigihan taniyag sangkap sa iyang mga kamubuton, iyang tuyo, iyang tugon. You see? Mauning itong gipangtunan. Way makalabaw sa una sa Diyos. Oy. Unsa gisulti si Isaiah 55:8 and 9. I hope na sag-uon na po na nimo. Isaias, Kapitulo 55, versikulo 8 ug 9. Okay? Akong balikon. Isaiah 55:8 and 9. Unsa gisulti diha? Ang pulong sa Dios niya, my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and your thoughts, and my thoughts than your thoughts. Na, way makalabaw. 1 Corinthians 2:16, unsa man po gisulti. We have the mind of Christ. Kini atong gitunan. Mao ni panguna-una ni Ginoong Hesukristo. Imagine, nagtuon ta siyang una-una, iyang panghuna-huna, ug kining iyang panghuna musud sa atong una-una, mao na niya atong gamiton sa paghuna-huna. So, we have to saturate our mind with Bible doctrine in order to renovate the mentality of our right lobe. Now, ang imong paghadlok, paminaw, having fear is not only an insult to God,
but it is blasphemous. Nagpasipala ka. Sanglit ang imong kanang kahadlok, sama ramang gud gihimo nimo ang Dios nga bakakon. Nagkasabot ka. Ngaya man ang saad, do not fear. I am with you. I will not forsake you. Di man ka nakubiyaan. So kung ikaw magpadayon des pagka-hadlok, having fear, di lang ka insulto na sa Diyos, dili pasipa gina. Kaya nga no, tungod kay ang pagkahadlok, sama ra kag imong gihimong bakakon ang Diyos. By the way, having fear or insisting to fear, ang imong kanang insister gyud, padayon ko ka, tuman ko ka kahadlok, kana nagpasabot, nagpaila, nga naay perting kuwang gyud diha sa imong espirituhanong kinabuhi. Gusto? Naay kuwang. There is still lacking, missing diha sa imong spiritual life. So, you still have a long way to go. Mao na. Nga gidasig kamo, kita nga mga magtuo. Padayon gyud sa take in Bible doctrine every day. Ako yun i-emphasize. Every day. Adlaw-adlaw. Wa gyoy kanang hunong na. Yun itong pagtuon sa pulong sa Diyos. If we give up, manigingon sa inili, so if you throw in the towel and not to keep moving sa imong espiritual ng pagkinabuhi, you will end up being disciplined by God. Na gusto ka ba na? You see, I don't think makaako ka niya na. Disiplinahon, magkakaya na ka man sa Diyos, kasabot ka. Di man mo disiplina ang Diyos sa mga di magtotoo. Kaya di man iyang mga anak. Ikaw kay luwas ka naman, Kristohanon ka naman, you are a citizen of heaven, anak ka naman sa Diyos, member of the royal family of God ka naman, then you will be disciplined sa diha nga ikaw makasala. No na, this is very critical, oy. Nakita nimo ang pagpakasala, di ba tadugay na human sa pagtuon na itong doctrine of sin. So, padayon. Aron kita makakabot na yun. Just imagine, makabot na nato ka ng super grace na nakabutan ni Apostol Pablo. Ano si Apostol Pablo? Nakasuway ko, ana. Sulay, God. Di mo magmahay. You see? Mauna nga, do not give up. Do not throw in the towel. And not to keep moving sa imong espirituhan ng kinabuhi. Aron dili kita disiplinahon sa Dios. Nawa mo punta pag kanang hulga nga mauna ni man kay mo padayon ta karon dita disiplinahon tungod sa atong gugma sa Dios. Ang virtue love mao naman ay unsa dasig kanato. Ato ni padayon ugma. So ayong sipyat sa pagpadayon niini, pagsubay niini. Nagapasalamat ta sa Dios niining higayuna. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo ning adlaw, sa imong paglamdag kanamo pinagi sa Espiritu Santo. Salamat o Diyos ning among spiritual momentum aron kami makakabot niya ng among kabutonon, our goal, which is spiritual maturity, the capacity stage aron kami himaya kanimo ug ikaw mahimaya nining tanan o Dios. Salamat ning among Bible study through the YouTube
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.